Dili akong baka na oh. Kaya kay mas no. Tapa tong mas kay balabog. Doble ang mas. Ato na dito kay magkuhan tayo rambutan. Dili pa season sa rambutan karon pero malita na ikumpla kay mabay pagsugod sa rambutan. Diyan nga pagpangumpla karon dala na ni siya lagak ba? Dala pud vlog. Okay, lagay ta sa Europa. Dan ke airport sa una, Lumbia. Asa? Kani? Apa? Oh, airport sa una. Asa yung entrance? Dito na. Asa sa putan na? Ha? Putan na? Oh. Airport sa una. Napailain nila nga subdivision oh, kanay Vincent Homes. Ah, Vincent. Ah, Vincent Homes. Ulo tukod do. Hindi po. Ah. Wala mo. Balik siya sa Robinson nga kuan pero ang developer Robinson na siya, may ilang subdivision Bloomfield. Bloomfield so makita sa Bloomfield. Gusto mo niya, palit kong property niya, pwede kayo. Gamay lang. Ayun tayo pa ito niya. Maging yun tayo man. Kung kaya na, kung sa mga kartahan. Kaya sa budget guys. Na, may ilang sing na. Napay na, Fresno, Park View. Agi lang ta, mga boss. Mga palayo. Wow. Lumpia Airport. Muna airport sa una. Hindi mo na sa surat ng testing ko. Lagi surat sa television? Kondo na. Kondo. Panahong na ta, panahong. Liyog lang atong kamera kay wata naka GoPro, cellphone na gamit. Palawan niya sa Palawan? Ay, Palawan niya? Ay, Palawan? Palawan ba kadala? Ha? Ito sa merkado doon? Sa merkado doon, ha? Ano, magpaklod mong kuhan eh? Optimize na ka. Dami, aning nagsasay patuwa-tuwa ka dito. Ano may damit eh? Ha? Ano damit? Ha? Dola ka ba mo naman eh? Kalumiyan man nagidagan. Dola ka, kanay, sa ako may bago pero wala pa may sa center yun, sa center. Kami na makabot sa bangon. Hindi na tayo mautuhan. Masala kiling area, hanggang kakahuyan, bugnaw. Delegation niya. Delegation na kayo, delegation na kayo, Lutik. Kaya ba ito, delegation nga po na kayo. Sa upon ka. Magbawa sa upon. Mga boss, tayo na tap, doon na tabot sa Baungon. Baungon naman yun, di ba? Ayaw pag-video. Ha? Ang kabal Sunday. Yung ito na,
Sige. Picture daw. Picture, smile. 1, 2, smile. Tanawang, smile. Ang smile, mata ang smile. Bawal ang smile. Picture ta sila. Ay lang, tanggalang mas. Ay, Kita ta. okay, gabi photographer. Kuya, kayo photographer mo. Magkaroon mo picture ba? Dominio, hindi mag-grocery, magkait bugas, para Sa sa pamilya? Mga gagmay pa man pero kwarta na siyang mama. Siyempre si Junjun gina-suportaran ko. Maulo sa baliban. So, proceed na ta. Malatag pa maaw. Proceed na ta sa itong area. Luwag mo na yung area sa Kuan, Baungon. A few moments later. Laman na yun. Dahil kayo nga ni Indonesia. Abot si Kuan din, Palawan. Yes! Gani, kina natin pangkumpa sa Kuan, Labutan. Madyo ta? Isa may ingon mo sa Balako. Ayos kayong Balako. Abot yung may baon. Salamat po. Kawasaki. Kawasaki. Salamat daan ha. Magi na taglibawong dayon. Libawong na kitagyan na to day. Export man eh. Ha? Ay, maas na eh. Ha, mo gina. Masok na eh. Ana. May mangundo. Dilisod eh. Ayaw, dilisod yan. Bakleta? Dili, isulod. Ha? Adi ano naman? Diya, mag-harvest? Bus ko na yun. May sabaong. Dito mangumpag pa niya man. Siya manawag na lang may sanay. Kilibang mo san. Huwag di ba kalusot di kalusot ba? Kalusot din eh. Ay na pugsasan eh. Sud guys eh. Parking na nato ba? Sa kato na to, sama. Gagabi para sa lambutan sa isan. Lagi. Para sa lambutan lagi ba? Sedihang abot ang rambutan.
Dalam bunga, gitit na siya. Lambutan. Higit sa yun ba? Walang saka. Ang tigya, mugi mo saka ba? Sako, turtunol ba? Okay. Sagol sa kuan sa reject nila ina mga reject ni. Okay, dapat ko niyo. Okay. Bila lang sa ginagwila. Ano rin teknik na pang halbis. Pwede madaot. Sila mo ni sila mga da bahay. Jadi karena pun pilih na po dante, boleh naman mo yan. Pilih po na lagi. Ayan, sinukayo sa inyo madadala niyo. Puta ni Pikas. Pikas mo ba? Bawa ni mga pisko yun. Bala pa, sumpalit mo, timaili nga kailangan na isulong. Sulong ilan nga tamis kita siya oh, sulong mo kuha kini ba? Ani. Kuha sulong. A few moments later. Titilawan ang lambutan. Delete ang video ganina. Kini maninilaw. Lagi na siya. Mayroon nga hinog. At kanya si I see. Tamis. Tamis. Juicy nga, juicy. Di na siya juicy pot. Juicy pot. Bulgam to. Bulgam to eh. Okay. Up mga boss. Lakaw namin. Pauli namin mga boss. Sabi mas. Pagmana pumunta pero malagi na mong nabot karon kay di ko magating season sa lambutan. Dala na po ni naglag ba. Dala na po vlog. Vlog laag ba? Ay sa kamera mga fans. Dala ni. Ingat sigapot karon. Okay. Unya dito sa sikat baklay ta sa to lisensiya. Okay, mato na mi. Salamat. Dapat ato yung cables ginawa. Dada ka ni area mga boss kay nabila tubig luwing ka lang. Oh. Hangapin kayo mga boss. Oh, ito ang sikad ay nakita na mo sikad. A few moments later. Okay mga boss, pauli na may karon. Salamat kasi pagtanaw sa ato ang vlog karon. Daghan tay mga video nga among ipang-record pero dili ma-record tanan. Okay, gamay ato memory. Mo inay may pauli karon sa Cagayan de City. Salamat kayo no kung gusto mo nga makakita pag mga laing site tour, DIY, kanang tech vlog o tutorials.
Palibulab sa pag-subscribe ug kalimot pag-like ug share. Salamat kayo doon sa susunod itong pagkita. Yan, salamat.